Eliang, mananaw tag sini. Unya, dili ka manghilabot. Dili oy. Dili ka manghalok. Dili lagi. Dili ka manghikap. More pa, dili lagi. Ay, di na lang tamananaw, oy. Hi! Oh, ano ka magkring nang hupaw ka man? Nagmahay lang ko tiban. Apply ka tindira, gwapa pangitaon. Apply ka promo, gwapa ang dawaton. Unya, gwapa man ka. Apply lagmid. Wala gihapon. Gwapa kang helper, kamangon sa agaon. Lagutan ako sa kong asawa, bay. Kay nga man. Magsige lagi hisgot. Nadtong namatay niyang bana. Buutan ko no. Maayo gani bay kay maura na gihisgutan si mong biyuda nga asawa. Ang ako dyong asawa. Nga man. Magsige na magughisgot kung ano sa siya mabiyuda. Mingaw kay ko nimo. Tinuod ka, gimingaw ka na ako. Lagi. Miss you. Miss you too. Nagkaon na ka? Wala pa. Nagkaon na ba ka? Wala pa lagi. Wala pa? Hmm. Oh. Kaon na oh. Ah, unsa pa namatyan sa una mong asawa? Kuan sir, nahilo sa balanghoy. Ang ikaduha mong asawa, kining nahilo gyapon sa balanghoy, sir. Ang ikatulong asawa mo, akong gipuspusan ang ulo, sir. Oh, ngano man? Saon gahi kay pakanog balanghoy? Hoy, panuway! Sakpan na gyud ka. Bantog ra mga hurot ng lubi na ko diri kay ikaw di pangawat. Kanaog ya. Ah, sakpan gani sakpan. Dili mangurat. Unya mahagbong kuno ko. Ay! Ayo, Unsay ato? Ah, dong, papalit ako og sigarilyo be. Unsa nga sigarilyo nong? Ah, bisag unsay naa diha dong. Ah, kini na lang. Pila may imo nong? Ayo po nang nong dongoy kay masakit po na tong likodan. Ha? Tawagan lang kog kawatan, ayo lang nang nong. Ah, kawatan day ka nong? Ay! Papalit ako og safeguard. Ay, syagit diha. Unsa ko? Bungol kay imong syagita? Unsa man nga SIM card? Globe o Smart? Ay! Dito man, asa ka paingon? Nagdali man ka. Ah nga, atong tsuko sunahan. Nabagoy maglakaw ang mag-atras. Ay! Kining sweetheart, ato ka ng pamisahan ng ato ang CR no kay murag naa may diliing nato. Musiga magkalit kung ablihan nimo ang putahan. Panuway ka? Ikaw na ning sigig pangihi sa tong refrigerator ug mahubog ka? Ay!